Asa naman bata ang isugo ng tubig? Uy, wa man mabalik. Bam, dato siya mo ari amigo ron, wala may mainom. Bata ay. Jupel! Jupel! Unsa man pa? Kibukan nga duwa ko email ris, sabaan mo eh. Naa ra man lagi diay ka diha. Asa naman tong gisugo na kon mong tubig kabaw ka mo ari tong amigo ron? Wa tay mainom. Kakapoy po di mo pa oy, buong gaduwa tag email rin. Sige kag samok-samok. Ano ang imbitar mo sa gawa day mainom? Tiwason sa kurang email ko eh. Pagdali niya ba? Kapuy maabot tong amigo ron, wa patay mainom ka. Pagdali ha, pagdali. Unahan ang cellphone. Labay ko ng cellphone na ron. Pagdali niya, Jupy Love. Umuton ko ng naong nimo ron. Kuya po din papa eh. Bung napili pa to sa email. Anong sige, minsan nisig pangimbitar ng iyang amigong taga South. Ay nga. Kapoy, sag. Oh! Tay, maon mo gid na eh. Ayo? Ayo? Abay! Ayo? Uy, bay. Ay, ginaabot na kada. Da, abi ko bay og uli tawa kay mingaw kayo. Da, mo rin mo balay bay. Mao ni bay, sudah ni bay. Laos ari bay. Matay bay, kerup jud ko kaliyo bre ini puke. Layo lagi bay. Matay bay, wa kay mainom grabe kauhawan ko ba? Layuan man din ang gikan sa ubos tong kasada. Grabe bay, maulang. Na, bay, eh? Hapit di maabot di sa. Ya, butang sa rin mong helmet ari bay. Kay murag Ah, sige bay, kay kay mong helmet ha. Dara bay. Ah, binuang ni imuha bay. Mao ni tagayan sa mga gud bay. Gamay-gamay na lagi nya. Inom ka gulapo bay. Gulapo nang giinom nga sa amuan ang gulapo. May tiguang itong giinom na bay nga pagkahubog narambol. Nga naman bay. Ah, lukata! Paghuma, pagkahubog. Binuang ibuat. Na may tagayan mo ka na sa iro. Lisi na dito ah. Kanang gamay na po, ano ah. Dili ni pakan nag iro bay, mao ni tagayan ako diri bay. Binuang may naman eh. Tuba kay. Ana, daghan niya kana kay. Lukata man gikan. Kanang mo'y tagayan. Kani bay. Okay ra ni bay. Kena kay. Mo ni sakta niya di subsuban. Lagi wa gilain lagi. Pasag ko pamalit lagi baso san. Tay bay, ana pagkahugawa, uhawa yon, hugaw na naan. Na, limpyong din eh. Nya kumusta ang biyahe din mo bay? Grabe pagkapaeta ni bay. Ah, mura ning painom nila. Matay bay. Karong lagi kwarta. Tong biyahe ko bay, ganina nga, gisapot ko mayo. Nya naman. Ah, matabang na ni mo, ni ko tong kabajo nga, naggudjod-gudjod og padyan. Wo ko bantay nga, namit tranang nasugat ako, kusog kay si Bato, pepe, ah, grabe pagkasakitas kong dilunggan. Nya? Kaya kanang silbato sa mga, hinay naman yung tinga. Unsa di tingog sa sirbato? Kanang silbato sa mga bay nga, og muliko ka na, yung silbato ka, dahil magsunod ni mong tra nga, di mo kay kusog, mga na ron, pididet, pididet. Ya, ang giray, grabe pagkakusuga. Ah, pero mao mo ganay sirbato diri sa mua bay. Dili man na inisugod. Ah, pagod po siguro bay, og namuyo o rin pulos mo bunga. Lain ta bay. May ginaka dumdum sa kadiri balay bay no? Ah, di ba dumduman eh, inyo bay nga, nagpanukot ko tong ubas. Og asa nilang nuli nga, Manila. Nya, nga na sila gnani babaw. Bay ka wa ka malawat ang babaw bay, wa ka masaan. Ah, matay bay. Imposible pag maslaan, kay subay yung tagdalan. Basag manukot, rin jud ka, di jud ka maslaan. Tubig ka ay. Suko papa sa buong Pa! Dara tubig pa! Oh! Ah, ang ginay mong amigo re. Matay pa, saan na imong amigo pa? Mao na inaw niya, bro, ikumot sa pungko lagi. Yati mo mga tawhana mo, inyo pong gikapoy-kapoy. Mao na bisitahan mo. Sus, aras ko rin pa, magduha ko gimin. Tay ning bata, ah, grabe nakakubol ni yabag na magmaya ng ML oy. Mao lagi bay, nya grabe pag pagkahinaway mo na bay. Sa inyo imo murag gikumot ang pungkol kong na. Joke ra man sa tubay. Ah, matibag joke nga murag tawag suko kaya. Iwa itong hutaan na pinaw nga sinawayan kayo murag magitapar sa bakwa. Lumbe kaya. Imo naman siguro itong pasagla itong nagsige nagsuyop ng otot demonyo. Wala tong liwat sa nako eh, tambok na kog naong bay. Araw, Liwat tong ba? mama niya bay. Yang inahan. Ni, ina naman na. Oh, Ah, bihar mo ina naman doon. Murag itong anak mistika. Dan kagibo. grabe sa limang mga hinaway. Uy. Mga bay. Ay, bay bay kung magsisir tag butong ganahan kag butong bay. Ah, butong no ba? Lamig gigon. Kuan na eh, sisira na kanang tubig sa butong. Ah, sige sige kay Ngunya, subok. kisa may mong kalaka tanang butong nga. Talagang lupi na, talaga sa pagkaya. Itong gisugo na og tubig kung bata bay, mo tong sugoon no, sugoon na ko to diri man. Ay, ikay balag suga ka. Ay, grabe na itong pagkaisuga ka. Sigo pa ito, biduwa ko itong ime. Sige bay, ako sa tong sugoon. Matay asa naman sa ding bata ang luwa naman sa. Okay. Murang, di pa ina. Grabe ka pa eh. Matay luwa naman sa bay ang bata bay. Jopel! Ah, manggibay asa naman tong bata ah. Ato ang galaan to. Kaya, basig na rin ang barkada po ng manuwa ay nag ime. Jopel! Oh, saba kay boy. Nanong na naman sa gadiha, nag-unsa man gadiha sa kusina. Ibaw ka gaduha kog ML. Saba ba mo pa oy? Dire dire. Inakoy isugo nimo. Sama pa. Katkati mig butong be. Kay akong amigo ganahan ka og butong. Blamaw me. Ah, Di, amoy ikuha na na daw. I-chisel mo rin lapo. Kaya, ah, pagsisir-sisir pa mo nga basa ang ginagbaba yung tawana. Ay si bugal-bugal ni akong amigo ha. So order pa kay nako ning amigo. Sige na, Patay pagkatan na. daw. Inana daw. Pero, ikay mo kalagkat ng butong daw. Pila makbukwaon ba? Lima lang. Sa muka ng tuwana oy. Amoy yate daw paghinay sa kalagkat ng butong. Kay, pait na ba kay ospital o Ano man bay? na, kanang ma, igo ka ng salakyan, mahulog ka ng kahoy, na, iditso ra man ang kubay. Dako ikag balayan kay, buditso ra ang ingo nga swab test. Pero matay bay, lain bay ato bay. Yawa yung tinabian bay no? Ang W dress mo bay il man lagi sa inyo ha day bay. Aw. Karon mo ka bantay sa inyong tinabian ka ko klaro ba. Kamatay, mo na inaalamdan dito sa mua, di ba? Gikan pa na atong una, atong mga katigulangan. Il, ginang, kuan, dili, gamit ang debolyo nga uli, klaro. Ya kung pananglit bay kung ya na mulakaw ka nya gabi na. Kita ka gwapa kung saan say itabay sa inyo ana bay. Aw, gikukod ka, wakwak god. Ah, dili na wakwak bay kay sa inyo ha, bay il man ang W bay. Ah, bino ah, wakwak ba ya? Dili bay, laklak na. Ah, bino ah. Kani muha bay, bugal-bugal ang gina. Dili, Ah, sige bugal-bugal. bay. Ug mahitabog, W ng inyo, nya ang amuha N. Ah, pagpalit dito tuba nga bahaw kay lami kay inom nag kuan katong tuba nga bahaw na may nanindag tuba ka ane. Mainom din ang bahaw bay. Ah, mainom ng bahaw bay ay kanang tuba nga bahaw kay W ka ng inyo. Ang sa amuha bahal mo na. Ang buang kabaw sa Ah, ate bay pagpalit klaro. dito tubang bahaw kay ato nang ilimno ng tubang bahaw. Matay bay di makapalkansi bay mo bawas mo juga bay. Ako ni bay. Ako ani ba di muli na lamang ko. Uy, nagsaka ato butong akong katawag lamang ka tayo magsisir ta ng Grabe ka dugay na balay basig gi-email pa to tong punuan sa lube. Uli lang ko ba kay buar pa ko rila nya unsa ro orasa. Oh, sige bay, sige bay. Ya salamat guys mong pagbisita na ako dere. Por. Sige pohon pohon. Ikaw na po ilaan tong balay. Pohon. Mo suloy na niya ako dito. Biro to kong helmet ba kay. Dere bay. Lamang ko. Paitan. Paghinay-hinay dito ha. Mura mag ipainom nila. Binuang ibuat. Nakoy tagay mo magkana si Iro.